Sa paghinumdom sa ika-21 katuig sa pagbusikad sa Davao Old Airport sa Sasa, Davao City, nanawagan si Mayor Sebastian Duterte sa nasyonal nga panggamhanan nga tutukan ang pagpakgang sa terorismo. Ano ang report ni Argel, relator? Ang sungkod namo inahimong tigbalanse sa paglakaw ni Tatay Restituto sulod sa 21 katuig. Ang pagkaputol sa iyang usa ka tiil tungod sa mangilngig nga pagbusikad sa Old Airport sa Davao City niadtong March 4, 2003. Dawat na yun kay ora magyapon o pag-ulguol ka sir, di naman ni mo ulian. So ako na lang dawaton. Panawagan niya isip usa sa mga survivor. Anawagan ko nga dili na unta mausab ang mga panghitabo ba. Ang maong panawagan gisigundahan pa ni Mayor Sebastian Duterte ato sa gipahigayong aktibidad agig paghinumdom sa hitabo. Akong gusto i-point out dere kay pag-abot sa acts of terrorism manggod, lisod og wala gyoy laban ang mga inosenteng tao. Gina-point out ko ni, gusto ko manawagan sa ato ang gobyerno, sa national government, nga tagaan og serious na to give serious consideration sa increasing activity diya sa mga regions nato, sa mga rehiyon diri sa Mindanao. Ang nahitabo nga pagbusikad sa MSU Gym niadtong Disyembre sa miaging tuig ug pagkalas og kinabuhi sa mga sundalo ato sa engkwentro sa Lanao del Norte sa miaging bulan. Kini matud pa ang masinati kung pasagda na lang ang aktibidad sa mga daotang tao. Kada tuig balik-balikon gyud nato ni para ipakita nga di gyud ta mosugot og ingon ani na pod hantod sa kantot gyud. 21 katuig na ang nilabay human ang nahitabong pagbusikad dinhi sa Old Airport nga mikalas ug makinabuhi. Apan karon nagpadayon ang dakong hagit alang sa pagpatuman sa mga lakang nga nagtinguha nga makabot ang tiunay nga kalinaw pinaagi sa mga mekanismo nga ipatuman sa gobyerno ug ang panakiusa ug paghigugma sa katawhang Pilipino. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.